matud pa ang pagbubo og investment sa real estate developer sa Davao City ug mga kasikbit nga lugar sama sa Samal Island tungod sa kalinaw ug ang pagtukod sa tulay pasamal. Sumala sa Chamber of Real Estate and Builders Davao Chapter, padayon matud pa ang pagsulod sa developers nga magtukod og kondo ug residential development sa syudad. Gani dili lang sa downtown Davao sanglit nag-expand na kini sa mga lagyong barangay sama sa Turil District. Gawas niya na gilauman sab ang tourism development. Kung itandi sa Luzon, wala pa'y oversupply sa mga kondo sa syudad. Sanglit nag-uyon matud pa ang market ug ang kasamtangang demand. Nagasaka sab matud pa ang demand sa mga kasikbit nga lugar sama sa tourism-related development sa Samal Island, labi na karong ginatrabaho ang Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Nagpaymangno sab ang otoridad nga mamahimong i-verify kung lehitimong real estate broker o salesperson ba ang katransaksyon pinaagi sa pagpangita og PRC ID, kung accredited ba sa associations o kung konektado sa realty firm. We have a very good peace and order situation for Davao City. So that attracts the people in investing, not only in Davao City but also in the nearby provinces, as I was saying earlier. And in terms of sustainability, we have already seen that these developers are also conscious about the environment.